Ako sa baog, butong ba? Hi guys! Welcome back. Uy, Bayot, dili man inana, Bayot. Hilom sabi. Sa magdala. Mamutong meron. Ang sabaw, agoy, agoy. Unsa. Hi, Kakay. Ino kayo. Mamutong mi pampadagdag sa ko ni Joe. Uy, Diyos ko, Lord. Bayutan ka. Hawa, doggy. Kumana naman tigbuak og butong. So, laban lang dito sa pamutong. Ang tubig. Bet, kani. Kani, Ken. Kuan sa... Ah. Lang. Mura na siya kuan. Lami siya dahil. Saan pagbuak ko dahil? Ikaw may magpabuak dahil no? Actually, ako may bukon pero nahulog ako yung mabuak. Tap karon. Nahimo. Char lang. Baba, oh. Dili. Huy, okay naman niya siya nga butong. Ah? Basta, ano to? Char lang. Ang buhay, tut. Muna si Princess. Princess. Kaya, Igson. Gusto mo ni? Queen. Manghangol og butong ay. Queens. Hangol og butong. Ay. Uy, sakto. Ay, just Uy, mura tag nag-ampo diri. Ngayon sa man ta diri lang. Yan sista. Lamuti scraper. Naadira sa Kaya ang sulod. chika uy. kisay mo dala. Try. Ang from the top make it drop from Agoy! the web. Hala. Agoy. Agoy. Best in... Say first drink. It's a first drink na diri na Ay, day. dito diri scraper. Sarah. Sakto. Oh, Ayun ni diri. Hala, gamay kay na to. Mausik siya. Wala pitsel? kana, the set is ibalhin sa ako ah. Paong umo. Anak mong gudo. Ay, wara-wara imong kuan mo. Deserve nito. Gahi siya tur. Ubos na. Ayoy kini mga kalapukan. No, Maigo bitong sa sanggut si Kurt ah. Mayra, mo yung tiyog Mayra eh. Hala. Nahulog. Wala nahulog for all man na. I for all this. Butang mo na siya, di ba dapat there? Ayaw sa kakart kinapa. Huy, ayaw sa lagi daw ka to. Ayaw, diri, Unda sa lagi kilapok kay kayo. lap. Ay, napay ko ano, water. Gamay ra man kay. Sige kuan na ni Christy. Kuan mo din ba yun? Sige na, go girl. Go. Joe, nahulog na.
nang ko ano gilalisa nila nga. Iba pra daw, walay condensed. Nalapuin ako kada sa JC. Gusto ko cubes. Cubes nga, nor cube? Cheese unta to ba? Cubes nga, ice? Lamin siya na Laisyo. Crush ice ako Mahal kayo. Pasok kita. Ay, pagot. Ang bugera kay Mario yung dato. Ay, ta, palit na, Jo. Cheese. Pwede daghano na siya gata. Cheese. Dagan na nalagat. Ay, cheese. Berbran. Yawa. Naman sila condensed dito. Huy, lamig, manggut isagon.